Mamubo inyong amiga no kay schedule na mo ron sa muang garden diri sa likod sa among barangay. Na akong kauban. Abot na sila so kinahanglan na natang mo trabaho. So naghiram dai taog naghulam dai taog tabo dito kay ilahang Madam Judy Jud ara tora pichay sumula mo pichay mong bubuan sumuha na mi og tubig diri kay mag ano na mi mag watering na mi sa muang tanom magara mag ano sa mi mag garden ayan sumusaka na punta naramo ang pichay Bata sa lang. Abi man ako punduhanan kasakabing. Bata sa kay. Ayaw mo lagi ito, na. basta. Kuan dito. Na. Kita lang. lalo magtanong sa kulo kay si Gigi buhatan ko siya si Mia ta Dari di ulan kaya buntan. Di ulan to. Ay pagkatong takong siya sila. Ako kay sana po sila kung ida na tigay. Hirap ra ko ta ko. Kapoy na magkadiha.